Hi everyone, for today's video mga guys, mauna po ni ang ako ang mga BHW o CHW sa Barangay Binagyuhan. Mauni sila ang mga active kaayo nga mga BHW. Nagmeeting mi guys kay naami mga importante nga panaghisgutan guys. Mauni sila mga more than 35 plus ni sila guys. 50 ni sila pero 35 ni sila ang naa sa health center. Mauni sila ang mga BH nga padayon nga nagalihok o nagatabang sa barangay para sa mga sityo. Sila ni ang gataklad sa mga bukid para mag-assess o mag-service sa mga tao para sa ikaayong lawas. Salute gid ko nila guys kay tungod sa ilahang pagka-aktibo o maayo kay sila mo obra sa ilahang obligasyon isip usa ka BHW o CHW. Daghang kayong salamat ninyong tanan sa inyong padayon nga suporta o pagtabang sa atong barangay. Kung dili tungod ninyo lisod kaayo pag-access sa mga health sa mga pumuluyo sa mga barangay, labi na sa mga kabukiran, mga upland areas nga nahimutang. Ilabi na ang Barangay Binagyuhan naami sa bukid, sa mga upland nga areas. Thank you so much sa inyong full support and dedication para mahimo nato tanan ang kaayuhan o ang insakto nga serbisyo nga maabot para sa mga recipient sa Barangay Binagyuhan. Kami tanan nagapasalamat gid og dako kay kamo jud ang frontliners sa tanan-tanan nga mga kolobrahon sa barangay. Kamo jud ang pinaka-importante sa tanan. Daghang salamat o thank you for watching. Bye bye.